Asa na mo gikan di ay? Guy, ini mga bata oh, nagkaligo. Yan, nag-uwan ang mga bata, guys. Ayan. Ngot, aguban ta, ngot. Ilan ti Marisa? Ha, uban ta ha. Hatagan tara kaon niya dahil kwarta. Uban ka, ngot. Na guys, ang mga bata, guys, oh. Eto, ang mga bata nangabasa na. Nagkaligo sila. Ha? Unsa? Ako nihatag sa imo kay uyab man ta. Sugot ka tibang? Ngot, uban ta ngot ha. Di ka guban? Alin na mo ta. Lakaw na mo kay ako ni hulaman ang payong. Balik mo. Kisa man ni payong di ay? Balik man pa. Ah, unya ra ni gabi uli. Ha? Abala kasabaan ka. Kau laka na mo ka, uli na mo ka. Kay ako ni human ang payong. No way! Ang palit pa, me. Matugnaw! Asa mo palit? Ito. Ang sa palitot? O sige, piliin ko ha. Ang kota na mo, ano? Sige, kau. Pagdali mo kau. Ayan guys, ang mga bata. Ayan, si Ahi oh. Maglima ka oras na ni ang ulan guys, wa pa nagundang. Diyos ko day. Ngot, uban ta ngot, ilan ti Marisa ngot ha? Ha? Tugnaw. Uban ta ngot, dito ta agi lain kumiloy ha. Nakoy aton lan ti Marisa, nakoy kwaon ha. Uban ka dili. Uban tayi. Ha? Magkaligo ra gud ta? Inom gatas. Inom ka gatas? Ha? Ika inom gatas? Para mainitan yung mukhaan, sinan. Ha? Lang. Inom gatas lang. Dinalon. Lang, inom gatas. Dili ka inom? O, dinala ang. Para mainitan yung mukhaan lang. Lang. Dinala na ang. Diyan na lang. Naalis na lang. Mag-inom tagatas lang. Nainom tagatas. Dili ka? Ha? Ayaw ni Lula guys mag-inom sa gatas. My God. Ngayon guys, punta kami doon ila Auntie Marisa. May kukunin ako doon. Tapos, ulan paghapon, magsimunong na lang ni ulan. Tapos si Lula guys, andyan natulog si Lula. Pinainom ko siya ng gatas, hindi siya nag-inom ng gatas guys. Tapos si Mother, nandun kay Auntie Inday, may kinuha siya doon. Eto na guys, punta na kami doon sa ila ni Auntie Marisa. Eto guys, kasama ko si Sherwin. Dito kami dumaan. Tapos ang turong ni Sherwin, carton. Di dyan na magsilbi. Basa. Basa karon si Sherwin guys. Ito. Dito kami dumaan sa kasagbutan. Mag-shortcut kami. Baka kusog ang baha ngayon. Hala, kusog ang baha, bib. Di na lang ta diri mag-agi. Hala, dito sa pa sa ilaing kumiloy, kusog ang baha dito karon. Kay dako biya to nga sapa. Agay. Di, kusog. Hala guys, parang malakas ang baha. Turang kabaw dito. Naku, ito biyabas, bibo. Kuha sa ito biyabas, di dako kayo. Turo. Turo. Turo, kato. Agpas.
May bayabas, guys. Diawa. Pa. Awa. Awa. Na. Ikaw. Pagdali diha. Ya. Praning din ito si Sherwin. Ya. Agpas, bilisan mo. Kunin mo ang bayabas. Para. De? Ay, dahil kaya ko na ikaw, labay ko na ikaw. Tara na. Ang bebe. Lami kayo. Ito guys, nakakain na ako ng bayabas. Hala. Hala. Kusog lagi ang kwan bib oh. Baha. Agoy kilid. Kanya dito sa pailayan kumiloy kay kwan man. Ito guys. Parang malakas ang baha guys. Baka anod mi sa baha. Ayun oh. Ayan. Ayan, may baha guys. Di ba? Eto mga sis. Patuloy tayo. Dahan-dahan baka madulas tayo. Mabilangkad makita atong kamuting kahoy ani. Diyos ko day, Diyos ko day. Dahan-dahan ha. Dahan-dahan day. Kasi madanlog. Madanlog ang daanan. Uy. Eto. Hala, kusog-kusog yun ang baha. Paano na lang ito guys? So ngayon, mag-shortcut na lang ta, bib. Di na lang ta mag-agi din ni bib. Ato ta sa kuan, agi. Karsada. Kay kusog ang baha oh. Kusog magani din hi. Dito pas ilang inkumiloy nga kuan. Ito guys, malakas ang baha. Baka anod ta sa bahaan ni Day. Ayan oh. Ayan ang baha guys. Ayan. Sobrang lakas ng baha. O diba? Ito mga sis. Be? Alitut. Ah! Diyos ko day! Hala kusog jud siya. Makaanod siya. Lawom kayo na dana ba? Alitut. Apa tut? Alitut ay. Beda toy. Lah, nag-agi-agi. Lah. Ayan. Alitut. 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 Tetoy. Tetoy. Tutut. Ari tut. Desa metut. Tetoy. Ana, ali. Jam. Oh, jam. Jam kuno. Bright ito si Sherwin oh. Jam. Eto guys. Maulan pa kasi. Grabe ang ulan. Simula kanina hanggang ngayon. Pero eto, mabuti na lang ito guys kasi hindi na masyadong malakas. Kanina talaga sobrang lakas. Kaya ngayon, eto. Ayan oh. Ito guys. Ayan ang baha. Di ba? Makaanod na po ng baha. Makaanod. Di yan masyadong malakas. Labib, dahil lubi bib oh. Eto guys, mayroon lubi. Ayan. Kugo na ko bi kung makugo ba. Hala, kugo bib. Huy. Kuan niya kay kugo. Ako di taguan. Taguan ko ito guys para sabi. Ali. Ato itaguan kay para kuhaon nato ni sunod adlaw. Kay maayo naman lang ni igata. Gina, ikaw. Dati butang dito, kato dito, sagbutan. Dito dapit dito. Bilisan mo. Yan. May naman lang na guys kung igata. Sige diha, sagbutan. Bilisan mo.
Ayan. Tara na. Bilis. Ito, hindi pwede ito, guys. Ayan, oh. Yan ang baha. Malakas nga. Partner ko, oh. Uy, bilisan mo, babe, kasi wala nang ulan. Wala na masyadong ulan. Diba? Ganyan ang buhay dito sa bukid, guys. Maraming makain-kain. Bayabas, balingbing, manghawat sa balingbing, manghawat santol. Nakakaano na yun? Tapos si Sherwin, oh. Ayan. Nagbasa-basa na. Diba? Tapos, malapit na rin kami sa may sapa. Baka malakas ang baha, guys. Diba? Baka malakas ang baha. Maanod tayo. O, diba? Ito. Hala. Ito, guys. Parang malakas ang baha ngayon. Kasi narinig ko na, oh. Narinig ko na, guys. Parang malakas talaga siya. Charot. Eto. Patuloy tayo para malaman natin kung malakas o hindi. Kasi kung malakas, nakudsay, huwag ka nang kuan. Huwag ka nang tumabok. Kasi baka maanod ka. Hala. Kusog lagi ang baha, babe. Nakakusog ang baha, oh. Kusog ang tingog. Kusog. Malakas talaga, guys, kasi ang ang tunog ng parang malakas. Parang malakas. Ito may baka, oh. Check. Lagi. Ayan. Tumabi siya. Isang check ko lang. Takot na siya. Check. Diba? Ganyan. Para matakot ang baka. Check. Oh, diba? Kasi pag sabihin mong, check, naku, ang baka, hindi ka pansinin. Pero pag sabing, check, oh, takot ang baka, guys. Kaya, ganyanin. Diba? Para tumabi agad ang baka. Pero, parang malakas talaga ang baha, guys. Kasi ito, oh, dinig na dinig ko. Dinig na dinig ko ang agos ng baha. Charot, agos ng baha. Diba? Kaya tingnan lang natin kung uubra ba ang ating ganda ngayon sa baha. O diba? Maganda ka talaga maya-maya pag makaano ka ng baha. Eto, guys, natakot ako baka malakas ang baha. Balik na naman kami, ang layo pa naman. Malayo na ang inabutan namin. O, diba? Narinig ninyo? Parang malakas talaga siya. Oh. Hala, Ginoo ko, mabalik na lang dyan siguro mi. Balik na lang talaga siguro kami kasi parang malakas ang baha. Eto, mga ses. Tapos si Sherwin. Anong ginawa? Ayun si Sherwin, guys. Anong ginawa kaya niya? No! Parang naligaw kami. Parang hindi ito ang daanan. Agoy, ha? Ayaw tiaw-tiaw diha. Kasi malimong Uy, Diyos ko, day. Pero, guys, pag naligaw tayo,
kailangan tayo maghubad. Tapos, baliktarin natin ang damit para makadiretso tayo sa ating patutunguhan. Pero parang hindi ito, ano. Hala. Hala, kwanta, bib? Ha? Dili, dani, di man yung maong dalan. Ali, diretso raw ta. Murag hindi ito ang daanan, guys. Ha? Mao ni ah? Hoy, dili ni Dani, uy. Balik, balik. Dili ni Mao. Ayun guys, naligaw nga kami guys. Oh, Mao ba ni Dani? Oh, gina. Ha? Ilaan na. Ya, ah, matalusot Dani. Dia supay na na. Ito niya, dito kuwayan. Dani, talusot? Oh. Sure ha? Layo na ba atong giagian? Ah, ginuko. Hoy, Ginoo ko, dili lagi ni Dani Mao. Sherwin, magpangas naman ta diha oh. Ha? Ali. Di, diretso ta ah. Ito guys, dumiretso kami. Usog jud ang baha. May importante kasi akong sabihin kay Auntie Marisa. Kaya eto guys. Bahala nag-ulan. Puntahan talaga namin siya. Ay, ito palang daanan. Eto pala guys. Hindi pala kami naligaw. Kala ko naligaw na kami. Yun ang daanan oh. Tapos, ang dami ng damo. Kaya eto, shortcut pala. O diba? Laban-laban lang tayo mga sense. Ito. Kahit maulan guys, pero pinawisan ako. Ayan. Naku, malapit na kami sa baha. Hala, kusog lagi ang baha, babe. Uy. Hindi na, langakan ako yung una. Kusog ang baha. Muna siya kailangan. Hindi siya muna sa muna. Ito guys, malakas ang baha talaga. Paano na lang ito? Ha? Hoy, ginuko. Nya ako. Hinahinay bitaw. Mag-ingon na lang ko, Garna! Lipad! Charot. Tabi po. Ayan guys, oh. No. Malakas ang baha. Diyos ko day. Diyos ko day. Malakas ang baha. Tabi po. Wala, ginuko. Ala, dili ko bib, kusog kayong baha. Ha? Maanod ko. Maanod ako guys. Diyos ko tayo. Ito sobrang lakas talaga. Sobrang lakas. Diyos ko. Ito, ipakita ko sa inyo ha. Sobrang lakas ng baha. Hala, bib. Huwag. Hala. Hala, huwag, babe! Charot. Ito, guys, ang baha. Tapos si Putot. Hala. Ayan, nagsama-sama kasi itong Putot na ito. Sige, tawid ka na, Putot. Hala ako, babe. Puasa ko, babe. Ha? Isa pa. Kusog, dili. Laom, dili. Uy, ginuok ko. Ay, murag may halas. Uy, Diyos ka. Uy, Diyos ko. Si Putot. Ali, Putot, tawid na Putot. Ay! Ayan, ang galing talaga ni Putot, guys. Ayan. Eto, mga sis. Tapos, may nakahareng na naman, oh. Hala. Mayroon na naman dito. Agoy, ginuko, giputol-putol. Dana, pagitsa. Yagpas.
Agoy, karon pa ka agturo nga basa ka na. Eto guys, malapit na kami sa kanila ni Auntie Marisa. Ayan si Sherwin, oh. Basa na si Sherwin. Hi guys, here na ako sa kanila ni Auntie Marisa. Eto. Tapos, ang sadya ko sa kanya, nasabi ko na kung ano ang sadya ko sa kanya, guys. Ayan, di ba? Shout out daw kay Kathleen Saraos. Yes. Kathleen Saraos, classmate ni Auntie Marisa. Maulaw si Auntie Marisa, guys. Ayan. Di ba? Tapos, maya-maya, uwi na rin kami. Tapos si Sherwin nandun sa ano, balkon. A few moments later. Guys, here na kami. Tapos, it's so sad kasi doon kami dumaan kay Inkumiloy. Tapos kanina sinabi ni Inkumiloy, wala na daw si Lula, guys. Bago ako umalis kanina, pinainom ko si Lula ng gatas pero ayaw niyang uminom. Hiwa kalain na. Yun pala. Wala na sinula, guys. Eto, malapit na kami sa bahay.